Uy, galing day ko ron mga kaidol kay magtag-ang miglitson. Maglitson ko karon mga kaidol. Kay birthday karon sa among kinamanghuran nga si Tiang Tiang, no? Sa ulog sa iyahang ikalima ka tuig gikan sa iyang paghimugso nining kalibutana. So, dako kay ming pasalamat sa Ginoo sa gasa sa kinabuhi nga iyang imong gipiya Lord God. Imong gihatag o kanunay yung lamong giampo Lord nga dagan pang mga katuigan na imong gihatag kaniya, dagan pang birthday nga moabot sa iyang kinabuhi. So dire mga kaidol, gitak-ang na namo ang litson kay para sayo matuyok. So inani ra dire mga kaidol, oh. Oh. Ana. Sayo gini maluto mga kaidol kay sayo pa man kayo na plaster na. Wala na ang litson mga kaidol. Ug ako sa pasalamatan mga kaidol, no? Ang tanang mitabang miduyog, no? Aron magmalampuson ang maong selebrasyon sa adlaw na tawhan sa akong anak. Daghang isalamat kaninyong tanan sa tanang mga regalo na inyong gihatag. Daghang kay salamat. So God bless sa inyong tanan. More blessings pa. Hinaot ang kang Ginoo kanunay magahatag daghang pang mga grasya. Fountain pot. Sige, I see. Oh, ID. Padool. Wala na yung pag-isa. Ayaw, palungan ko. Oy! Bro, to paano? Okay. That the joke was on me.